Nahangol ang usa ka 45 anyos nga rider human makadasmag og iro sa National Highway sa Barangay Pundol sa lungsod sa Amlan sa Negros Oriental. Gihatod ang rider sa Tambalanan sa Dumaguete City nga gikatakdang operahan. Sa investigasyon sa Amlan Police Station, nagsukay ang motorsiklo sa highway sa lungsod gikan sa Dumaguete aron mo pauli sa Barangay Polo sa Tanhay City. Apan pag-abot sa Barangay Pundol, kalit lang milabang ang iro. Misuway unta umlikay ang rider. Apan nabanggaan gayud ang iro nga patay diha-diha dayon. Nihayaguman ang rider og mga bunog ug mga samad sa nagkalain-laing bahin siyang lawas human matumba. Giingong operahanan ang rider gumikan sa head injury niini. Gisusi sa kapulisan kung kinsa ang tag-iyas sa iro. Subay sa aksidente, giawhag sa kapulisan ang mga motorista nga mag-amping sa pagpadagan sa motor ug kanunayon ang pagsulob sa ilang helmet. Operahanan sa iyang pupok diri sa tapit sa liog daw. So yung ang iyang kuan bago ra na result sa scan kanang i-obserbaran pa to yung kuan sa kuan kay kanako na blood clot ng iyang ulo. Pero niana ko ng doktor gamay ra kay pasig paano ba o operahan ba o dili.